Gisaulog sa Dakbayan sa Talisay karong adlaw ang Farmers and Fisher Folks Day. Dinhigatagan og higayon ang mga mag-uuma ug mananagat nga makapaninda sa ilang mga abot ug produkto. Si Chona Carion sa report. Gipasidunggan sa Dakbayan ang mga kugihan nga mga pundok sa mga mag-uuma ug mananagat. Usa ka agro-fair, usab ang gipahigayon atol sa ilang kasaulugan. Diyan gihatagan og higayon ang mga mag-uuma sa kabukiran sa Dakbayan nga makadala sa ilang abot sama sa mga utanon, prutas ug uban pa. Samtang ang mga mananagat nagdala usab sa ilang mga nakuhang isda ug uban pa aron mabaligya. Mapalit kini sa ubos nga presyo. Mato ni Konsehal Jojo Bacaltos, ang chairman sa Committee on Agriculture sa Dakbayan, nga taas kaayo ang iyang pagtanaw sa mga mag-uuma ug mananagat sa ilang Dakbayan bisan pa man sa nasinating huwaw ug climate change. Ang ato gyud kay pag-empower gani sa mga farmers ug fisher folks nato kay sa labi na sa atong katalagman sila gyud mag-una gyud taon og suffer ba. Gidagsa sa mga mamalitay ang agro-fair. Excited mi nga nakapamaligya mi karon diri ma'am. Tapos ang among pagbiyahe gikan sa bukid ma'am wala mi plite, nakasave mi kay hatod kuha man mi ma'am. Dako sa namong kalipay ma'am nga nakatinda mi diri. Maayo ra sa namong kuan diri kanang mga customer kay mo palit sa. Ang agro-fair kutob sa Agosto 30. Uban ni Marlon Elgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.